Adventure, what's up Adventure? Naako karon sa Pilar Bohol. Gikan ko sa Daguhoy Bohol, nagdaking kog buwan. Nagdali ko ka adventure kay naihatag nga ayuda katong sa PCA sa Philippine Coconut Authority. Gitagaan mi og apil mi sa kanang gitagaan og benefits sa PCA sa katong nananom og mga lubi. Unya na ako sa Pilar karon ka adventure, nagdali ko adto ko og San Pascual kay tuwa si Mrs. naghuwat sa San Pascual kay mo adto mig ubay kay ang gihatag sa ayuda sa PCA ka adventure worth 5,000. Unya ang 3,000 gi-inkas na mo atong iaging buwan, ang 2,000 ka adventure grocery lang ang ihatag. Unya na man ang kaputol mo lagi nang paspas ko uli karon ka adventure o paspas ko uli kay tuwa si Mrs. sige nagtawag tuwa siya San Pascual naghuwat na ho. May sayang po itong 2,000 worth o worth sa grocery ka adventure. Kaya ang 3,000 ang mo namang na-claim ka adventure. Manang what's up ka adventure? Magdali ko uli karon. Nanan ako sa San Pascual, Ubay. Ako nang giwat si Mrs. kay moadto meron tagtaod sa Ubay kay mag-claim ni atong among ang hinatag sa PCA sa Philippine Coconut Authority nga purchase sa ilang ihatag nga grocery. Wa mi kay bawo ka adventure og unsang grocery ilang ihatag. Amo lang dawaton worth of 2,000 to siyang grocery. Gikan ko sa Pilar Bohol, sa Daguhoy, Pilar. Nya nagdali ko padagan ka adventure para makaabot mi sa release sa mga grocery nga ihatag sa PCA sa Philippine Coconut Authority kay apil mo mi ka adventure sa mag-release sa ihatag sa gobyerno nga ayuda nga worth of 5,000. Ang 3,000 ka adventure amo nang na-claim. Ang 2,000 nga grocery amo nang kuha na to sa Ubay, sa municipality sa gym sa Ubay. Karon ka adventure akong giwat si Mrs. para maadto na mo ang kanang grocery og unsay ihatag. Karon excited po ko ka adventure og unsay grocery ihatag sa taga PCA. Wala karon tatawad akong pabot-aboton si Mrs. Papaman si Mrs. pod kay akong gina si Mrs. nga ikaw nalang kuha. Pwede man makuha adventure kay ang ako may nakapangalan sa kanang coupon nga ihato dito sa gym sa Ubay. Okay ka adventure, nanak ko sa San Pascual karon sa Pascual Public Market. Gikan ko sa Pilar. Akong pabot-aboton si Mrs. kay maguban mi dito sa Ubay. Okay adventure, what's adventure? Nako San Pascual karon. Gikan ko sa Pilar kay og di po to aton kanimo sayang po to nga gihatag sa gobyerno worth 2,000 nga grocery. So usig po tug di aton kadbincho nang gikan ko nagdaking og buwat nagdali lang po ko gikan uli kay sayang po kadbincho og di aton kay may lang po na kadbincho dako na nagkatabang ko ngarong panahon nga agipit kayo karon kaya 2,000 gihatag ra sa gobyerno. Kamera po kadbincho dili po tanan ang itagaan kay kuan kanang beneficiary mi sa PCA sa Philippine Coconut Authority. Nya ang gihatag po sa ayuda sa gobyerno nga kanang 5,000 na 3,000 na cash, ang 2,000 kanang grocery. Ako po gitagaan ng akong ugangan para iya man po ng lubi nga kanang among iprinda namo sa akong ugangan. Walang kami na lista kay kami nagprinda, kami nakadato prinda. Walang ako po tagaan akong ugangan sa among bahin sa grocery o kwarta nga among hatag namo. Napo gihatag sa akong ugangan kay iya man ang lubi. Iya man yung ako ginang lubi ka adventure sa akong ugangan. Walang ako pong gisira ng akong ugangan, tagaan po na o kwarta, taga karon ang release karon sa grocery ako po dihatag tagaan
ubangan ug pilay ihatag na grocery. Kay excited na ko ka-adventure og unsay grocery nga ihatag sa PCD. Labi na gyud salamat Sir Dario, ako kapila ako kay mo Sir Dario. Basta salamat Sir Dario. Siya ang dako sa PCA sa Philippine Coconut Authority. Salamat kayo sir. Ug sa mga opisyal sa Municipality of Ubay, ilabi na kayo ni Mayor Constantino Reyes. Salamat sa ayuda nga inyong gihatag. Kaya ako na nagkatabang. Sige adventure, watuad ko sa kong asawa at kapuman mo ulit, mapamuari. Watuad ko ka-adventure, kaya mag-uban mo dito. Sige adventure, what's up adventure? Akong watuad na kong misis, kaya mag-uban mo dito sa Ubay, magkuha mi sa ayuda. Okay ka-adventure! What's up ka-adventure? Nako sa Pascual karon nagbuhat ko sa akong misis. Gabi ang gusto ko na pala. Nakoros kasada karon nagbuhat. Wala akong sakyanan, wala nagdali ko gali naguli. Kay di man maklaim ang grocery og katong kupon. Kaputol to siya ka-adventure sa 3,000 nga akong gi-claim dito po sa Ubay. Yo atong 3,000 nga cash. Kaning 2,000 ang grocery ni ka-adventure. Ka-adventure, watwat sa ko sa akong misis kay mag-uban mi sa ato sa Ubay magkuha sa grocery. Okay ka-adventure, what's up ka-adventure? Adventure, kanina dito ko nagbiyahe ko buwad, nagdali po ko og uli kay ang papel sa kanang diri sa Department of Agriculture na ihatag na grocery sa Coco Feed. Mo nang ganina nagdali po ko gikan ko sa daking sa buwad, gitawagan kay importante man ni siya. Unya wala mga tao karon din ako karon sa gym ka-adventure. Wala tao karon mo na karon napaag katong mga murili sa mga kuan dili ka-adventure. Asa aglinya ma'am? Asa aglinya? Are? Are linya. Ini? Kinana? Ikaw na ma'am? Okay ka-adventure na nako karon diri. Nagdali ko kay importante ang papel nga gamiton diri. Ang kaputol ani na release na kay worth siya 5,000. Gihatag sa Coco Feed unya na ay worth of 2,000 sa kining kaputol sa form ka-adventure. Na ako karon sa gym, nagdali ko gikan ko sa biyahe ka-adventure. Sa kuan ma'am no, sa Coco Feed ma'am, sir, sa Coco Feed na na-process na ang papel sa ma'am sa vlog. Da mo ni siya. Salamat. Oh, salamat kayo sa shout out, salamat mga nag-recognize, sila ang nag-distribute, nag-release sa mga hinatag na mga ayuda para sa mga katauhan diri sa Ubay. O ang PCA, ang Coco Feed, sir? PCA-DA. O di siya Coco Feed. Okay na si ma'am, ilang mga kaubanan. Ang mga tao kanina nag-release na sila ka-adventure, pumana sila og release na. Dito ko kanina nagdaki ko buwad niya. Gitawagan ko man ang kaputol sa papel, di man ma-release og wa ang tagtungod niya. Asawa to dai bati ka taas. Wala kita. Manang nagdali po ko ka-adventure kay kanang mayo pa ni ka-adventure nga ako na nagkatabang. Ipataka sa doa ka mo do ko ka-adventure. Sa ato sa yop kay okay ka-adventure gi-process na ang papel para sa releasing sa ihatag na kuan kanang ayuda gikan sa PCA-DA. Unya salamat kay shout out kay Sir Dario na karon diri siya ang dako sa PCA. Unya naay ihatag nga duha ka manok sir, duha ka manok. Og tunga nga sako nga bugas. By 5 kilos ka bugas og musakto nga
itlog. Usak to nga 3 nga itlog ka adventure ihatag ka adventure sa mga nagtanom o mga lubi sa manamo ka napilmi sa ayuda. Unang release 3,000. Unya ikaduhang release mo siya ang kanang grocery unya na manok duha by 5 kilos nga bugas o usak to nga 3 ka adventure. Salamat sa nagdumala karon nga si Sir Dario. Shout out Sir Dario sa imong kamayo kag kabuotan. Og sa mga opisyal sa lungsod sa Ubay, hilabi na ni Mayor Constantino Costan Reyes, Honorable Mayor ang nagduma diri. Unya ka adventure makita nato, ha? Murag ang uban nag-release na kay wala may tao. Kana ka adventure gihatag na ID ang plastic. Amo na ni ma'am. Amo na ni bitbiton ma'am. Oh, okay ka adventure. Amo na bitbiton ang ayuda gikan. Salamat Sir Dario sir. Kaway sir, kaway. Oh, salamat po sa Lamak Co-op nga mga gwapa o gwapo nga naghatag ani nga nag-release ani nga sir nga sir. Norman. Shout out kay Sir Norman. Ma'am, singan ma'am. Salamat ka ma'am. Christine, yung ma'am? Heidi? Heidi, oh. Heidi, ma'am, Heidi. Oh, shout out ninyong tanan sa Lamak Multipurpose Cooperative, okay? Okay, ka-adventure, dagang salamat kanatong tanan. Kaya karon magbitbit na ko sa grasya nga gihatag. Oh, wala mo tong kauban ako. O mo na ni siya ka-adventure ang gihatag. Usak to nga 3 nga itlog, 5 kilos nga bugas. Unya duha ka buok manok. Unya ako lagi naginusara ni adventure kay gikan pa ko nagdaking og buwan unya kanang ang kaputol sa papel. O man nag-release sa kuban man itaw diri adventure. Okay? Sure, nagpasara ko sa 5 kilos ka bugas nga hinatag sa PCE sa Philippine Coconut Authority. Kauban sa akong misis na siya nagda sa itlog og manok. At nanami daang ko adventure kanang ayuda gikan sa PCE DE. Salamat kay Sir Dario ug sa Lamak Cooperative. Shout out nilang tanan. Yeah. Nanami. Okay, ka-adventure, shout out ka-adventure. Padung nami uli. Gikan ko daking kanina, niyari lang ko kay sayang po ning 5 kilos nga bugas. Usag tunga nga itlog, duha ka manok, magnolia. May adobohon ka-adventure. Duha po ka magnolia chicken. Karon nakuha na namo ang kanang mga grocery sama sa bugas 5 kilos. Unya duha ka manok. Unya usag to nga 3 nga itlog na hinatag sa PCE. Hilabi na ni Sir Dario. Salamat kayo. Unya sa mga opisyal sa lungsod sa Ubay, hilabi na ni Constantino Costan Reyes Mayor, Honorable. Salamat sa inyong hihatag nga mga ayuda gikan sa PCE sa Coconut Authority. Okay. Kaway. O banaw ako misis karon padong na may uli ka adventure nakadaan na mig bugas.